Sa kasakit ug kalipay, sa kahamugaway ug kapiskay, way makapugong sa ilang pagminahalay. Kini ang gipamatud-an sa bag-ong gikasal nga sila si James Zapanta ug Evelyn Zapanta nga bag-o lang gikasal sud sa Tambalanan. Atong sayra ng ilang istorya sa report ni Femery Dumabo. Nagtrending ang pagpakasal sa managigugmaay nga James ug Evelyn Zapanta nga gihimo sa sud sa Tambalanan kagahapon sa buntag. Kay si James ang naa sa Tambalanan sud na sa kapinduha ka semana tungod sa sakit niini nga liver cirrhosis. Nahimong posible ang kasal sa tabang sa mga kaubanan sa trabaho ni James, isa pa sa wedding coordinator ug photographer. Iyo, isuon na ito. Tuman ito. Mahal pagsal mo. Evelyn. Sa orte. Mojud yung ganhan. Wala ako. Mga anak ko. Hindi ako pasagdan. Matulaan ko ang tigalot. Nagsugod lang sila isip managigala. Human nga nakaabang og balay si James duol sa gipuy-an ni Evelyn. Pipila na katuig ang milabay. Gani sa una nila nga pagkaila, adunay laing gigugma si James. Nagkalagyo. Apan sa giingon pa man nga kun kamo gyud. Hangtod nga nagkauyon nga mag-ipon, din gigrasyahan sila og tulo ka mga anak. 11 anyos na ang pinakamagulang ug 9 kabulan pa ang kamanghuran. Dugay na nga plano ni James nga pakaslan si Evelyn. Apan giuna lang ang gastuhan alang sa mga anak ug pagtabang sa pamilya. Hangtod nga ning Abril lang nireklamo og sakit sa tiyan si James. Ug ning bag-uhay lang na diagnose nga grabe na ang liver cirrhosis. Siya ang pinakabuot. As in, huwag nabubot to. As in, matinabangon ang pamilya bisag na siya. Kasi na siya paugalingon ng pamilya. Mapasalamaton ang pamilya sa tanang nitabang paghatag sa damgo nilang magtiayon. Apan padayno sab nila nga hangyo sa uban sa pagtabang kanila sa pagpatambal kang James. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.